Christian. Maayong buntag ka na itong tanan, atong basahon ng mga intensyon sa atong Santos na Misa karon. Alang sa kalangina ni Eladio Senior Tarsila Macrina ug sa tanang alang sa Purgatorio ang nagpamisa ni Beth Encarnacion. Sa kalang ni Rinaldo Bibiana Libertad, ang Hinita Felix Anastasia, ang nagpamisa Doris Mabutas. Sa kalang ni Marcelino Chodora Dominga Basilia Zoila Andres Abraham, kalang tanan sa Purgatorio o ni Jennifer. Alang sa kalangilan ni Anatolio Rufina Dolores Iluminada Agripino Gerarda Filomena Inocencia Ana Marites Chofila Jesse Antonio Ignacio Jose Francisca Sosimo Cesaria Hermogenes Corazon Pinaro Eufronio Pinahia Carmen Quiterio Rosario Afra Franco Francisco Petunila Pedro Sergio Lito Narcisa Martin Alma Deogracias Marlin Lucy Bernadita Romar Antonio ug sa tanang kalag sa Purgatorio na binagkatong mga kalag na walay naghandong kanila. Pasalamat gato sa mga santos ug santas katanan, ilabi na sa Santissima Trinidad, Señor Santo Niño, San Roque, San Antonio de Padua, Beren sa Fatima ug sa Balaan Cruz, ang naghalan Aidan. Alang sa kalag ni Joel Jr., pasalamat sa kasaulugan sa adlaw na tawhan ni Lovely May, ang nagpasalamat si Narilius Family. Alang sa kalangilan ni Virginia, Maria Elma, Fe Esperanza, Honorata, Romeo Senior, Joel, ang nagpamisa Cortez Family. Pasalamat gato kang Santa Filomena, Birhen sa Pilar, Birhen sa Carmen, San Antonio de Padua, Santo Niño, ang naghalad Cortez Family. Pasalamat gato sa Birhen sa Carmen, ang nagpasalamat Vicente Villafania and Family. Alang sa kalag ni Donato Senior, Donato Junior, Nelson Placida, Victorino Filomena, Carmelita, Andrea Flaviana, Teodoro Senior, Evelyn Boy, Federico, Sofia, Mariano, ug sa tanang kalag sa Purgatorio. Thanksgiving Mass for the good health, protection, and guidance. For the souls of Ignatius Jose, Jose Bernardina Marshall, Donato Consolacion, all souls in Purgatory. Pasalamat sa grasya sa kinabuhi ug sa may paglawas o proteksyon sa batok sa coronavirus ang naghalad Mr. and Mrs. Catalino Apuda at family. Alang sa kalag ni Emiliano ang nagpamisa Marianisa Sesmundo. Sa kalag ni Kulin Jeronimo ang nagpamisa Valentina Quinto. Sa kalag ni Pilahia Eustachio ang nagpamisa Mr. and Mrs. Serendiso. Sa kalag tanan Bukos, ug pasalamat kato kang San Antonio ang nagpamisa Randy Perua. Sa kalag ni Fernando Pablo Prudencia Lucio Juanita ug sa tanang kalag sa Purgatorio ang nagpamisa Ata Lasa. Sa kalag ni Rufino Marciano Escolastica ang nagpamisa Narciso Cuestas. Sa kalag ni Porencia ang nagpamisa Sita Lasa. Pasalamat sa mga grasya mananawag ang nagpasalamat Juji and Ali Dakay. Sa kalag ni Felipe Hermelina Ignacio Ignacia Francisco Mamerta Isabel ang nagpamisa Yoyi Dakay. Sa kalag ni Armando ang nagpamisa Lancia Lanciza Family. Sa kalag ni Rogelio ang nagpamisa Delphine Padigos. Pasalamat sa Inans Kanunay Panabang, Señor Santo Niño, Nuestra Señora del Pilar, San Vicente Ferrer, Virgen San Lourdes, Santa Filomena, Balaang Cruz, San Roque, Virgen Saregla, Tanang Santos o Santas, ang nagpasalamat Ruth Doblesa and Family. Sa kalag ni Alberto Gregoria Chofilo, ang nagpamisa Elisa Lampagos. Sa kalag ni Benjamin, ang nagpamisa Bimbim and Edward Maravillas o mga anak. Sa kalag ni Apolonia, Donato Claudio Yolalia,
ug sa tanang kalag sa purgatorio ang nagpabisa si Vera Bustamante. Sa kalag ni Eustaquia, Segundo, Chodora ang hinina ug sa tanang kalag sa purgatorio ang nagpabisa si Vera Bustamante. Pasalamat kanto sa Santissima Trinidad, Mama Mary, Señor Santo Niño, San Roque, San Jose, San Pedro Calungsod, San Isidro Labrador, ug sa tanang santos ug santa sa langit, ang nagpasalamat ninyo Japana. Sa kalag ni Vicente Jr., Vicente Sr., ang nagpamisa Erlinda Patalingo. Sa kalag ni Policarpio, Carlos Sibia, Ignacio Gleseria Florentino Fausta, Ereneo Valentin Leoncia, Cornelio Abinina, Eugenio Angelisa Macario Vicente, Abundia Rimunda, Siding, o sa tanang kalag sa purgatorio ang napamisa ninyo Japana. Sa kalag ni Candida Chofilo, Erenea Juanito, Leovihilda Jocelyn Rey, Reina Jose Maximo Marvin, Basilia, Hermana, Eugenia, Eusebia, Gabiana, Sofia, Gaudencio, Valeriano, Natividad, Cecilia, Anacleto, Senior, Catalina, Florencio, Jose, Ising, Biang, Melchor, Luz Biminda, Hernani, Daniel, Salome, Lucina, Licitas, Gaudencio, Junior, Priscila, Marilini, Apolinaria, Rufino, ang nagpamisa, Mr. and Mrs. Maninantan and Family. Thanksgiving Mass for all the graces and blessings that we receive, especially for the gift of life and good health. Thank you so much, Lord God, Mama Mary, Señor Santo Niño, Santa Filomena, and all saints in heaven, offered by Mr. and Mrs. Maninantan and family. Pamisa alang sa kalag ni Filipa. Ang nagpamisa, Joan Bueno. For the repose of the soul of Melchor and Rose, offered by Tito and Perla. For the eternal repose of Maria Lourdes, offered by Juana. Ug alang sa tanang katuyuan nato nini Santos kami sa karon, daghang salamat ug maayong buntag kanatong tanan. Karon aniya na kita sa kanapulog lima nga Domingo sunod sa tuig. Ang maghalag karon mao ang Barangay Sabang, Barangay Gimbakuan, Barangay Banlot o Barangay Basang. Daghang salamat ug maayong buntag kanatong tanan. San Miguel Arcangel, panalipdi kami sa gubat, mahimo kang among tamin, batok sa mga kadautan, ug salitang sayawag, gapuson unta sila sa Ginoo, nangamuyo kami, o prinsipe sa mga langitnong hukbong, pinaagi sa imong Diyos nung kahong, itambo sa impyerno si Satanas, ug ang tanang daotang espiritu, nga naglibot-libot sa yuta, nangita sa kapilihan sa mga kalag, maghari unta si Kristo sa among kasing-kasing, sa among kabanayan, o sa tanang dapit sa kalibutan, karun o hangtod sa kahangturan. Amen. Ginoong Jesus, ako imuha, o ang tanan nga ako imuha, pinaagi ni Maria, imong balaan nga inahan. But the song we sing fears the way we die. You can't make the mountains ring or hear the angels cry. The light of his hunger we each measure surely pass. But
Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, gagung pa sa Dios, ug ang panag-iusa sa Espiritu Santo, manaa kaninyo. Manaa sa kaninyo. Uban sa tagsa-tagsa nato ka katuyuan, ato sa ilakip sa atong mga pag-apo ang katuyuan na sa atong mga gabhanan, katuyuan na nato na mawagtang kaninyo COVID-19. Ugaron mahimo kitang adab sa pagsaulog ni Santo sa mita isa atong inulsulan ang atong mga sala. Maya sa Dios, ito sa lahangin. Oh.
sa Espiritu Santo. Ihas sa Himalaya, sanyo sa mawa. Ginoo, kaloy ang imong katawhan o dungagi dinhi kanamo ang imong mga hatag sa pagtuo, paglaw, paghinuma. O himuha kami nga magmakanunayon diha sa pag-alagad kanimo. Kini ang mga ipangayong pinagis sa mga ginoong Jesucristo, imong anak, nga buhi o kari o man kanimo sa Espiritu Santo, Diyos na usahang tod sa kanuntura. Inunto, gikan sa basakon ni Propeta Isaias. Kay giingon nga ulan ug ang yelo, mga hulog gikan sa langit ug dili na mobalik didto. Kon dili upatubay Ginoon sa yuta aron manuro ang mga tanom niini ug kahatagag binhi ang magpupugas ug pagkaon ang mga tao. Ang akong mga pulong usap, dili mo balik ka na ko nga kawang lamang. Hinunua, tumanon niini ang akong tuyo o mulampos kayo kini. Ang pulong sa Ginoo. Sama sa Diyos. Ang binhi nga nahulog sa maayong yuta, muhatagong mabungahong ani. Ang binhi nga nahulog sa maayong yuta, Oh,
kama nagasukwak ni ibig o bang kalipay nagatulog sa kamuntura ang bibig na sa balay umiyanto sa daplin sa lanaw ug milingkod siya dito aron pagtudlo. Daghan kaayo ang mga tawo nga mialirong kaniya ug tugod niini misakay siya sa usa ka sakayan ug milingkod samtang ang mga tawo dito nagbarog sa labyahan. Migamit siya ang mga sambingay aron pagtudlo kanilang daghang mga butang. Mingon siya, may usa ka tawo nga miadto sa uma aron pagtugas. Sa pagsabot niya sa binhi, pipila niini didto mahulog sa agianan ug miabot ang mga langgam ug nanuka niini. Ang uban nahulog sa yuta nga batuon ug nanurok dayon kay dili man lalong ang yuta niini. Aban pagsubak na sa adlaw, nalawos ang mga lingkod nga tanong ug kay wala man makagamot pag-ayo, nangalaya dayon kini. Ang ubang mga binhi dito mahulog sa dapit sa mga sampinit. Nanubo ang mga sampinit ug milubos sa mga tanong. Apan ang uban nahulog sa maayong yuta ug namuhay. May namuhay ug tagatos, ang uban tagkanuman ug ang uban tagkatluan. Ug mingon sa Jesus, busa pamati kamo kung kamo adunay dalunggan. Ang ibang ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo.
ang pagtanim ay hindi biro. Biro. Matod pa sa usa ka folk song, ang pagtanim ay hindi biro. Muluhod yung ka. Mukamang yung ka niya sa yuta. Muhang yung hugawan ng imuhang kamot. Kaguban, maghapon na kayo ko. Dili makatayo, dili po nakampo. Muna nga, ang magtanim ay hindi biro. Pero kung unsa po ang imuhang gitanong, maugod ang imuhang anihon. You reap what you sow. Kung tanong ka o kuan, mangga, of course, mag-expect yung ka o harvest na mangga. Mananong kagkamatis, mamupo yung kagkamatis. Ukra, kuan yung kagukra, natay kuwaton sa imuhang pagmananong. Tanah, dili lang siguro na natutanawan nga kuan kining pananong in a literal nga pamaagi or literal sense nga tanaw na to ang ebanghelyo nga utog na diha sa pagpananong. O gani kung ang kining akong ibasa nga ebanghelyo kuan na ni siya no, alternate no, short version kay taas pa kaayo ni siya nga sambingay. O kining sambingay na ni siya ay sa mga sumusunod nga mga versikulo na siya ay minig ang mga yuta. Matod pa, makita ang yuta kung ang binhi na disabwag mo ito ang pulong sa Diyos. Kung ang nagsabwag mo ang Diyos, of course. Kung ang katapusan na linya, unsa ka nga klase nga yuta. Unsa ka nga klase nga tao sa dihang imuhang ipaminaw o sa dihang naduhog ni mo ang pulong sa Diyos. Mura ba ka o agianan na nakaduhog pero tawa ra kay gituktok sa mga langgam, wala ka manong baling, pwede kang patuon pun na nidawat sa pulong, nasabwagan sa pulong, sa binhi, apat kadiyot ra kaayo, nanon, nitubo, apat nangalawos na yun, nakadungog sa pulong, apat di maliwala lang. Pwede po nga ato sa pinip, nakadungog sa pulong, naitsahan sa binhi, apat sa dihang naa ang mga temptasyon, kalibutan ng hindi, unsa pa man ang mga awag sa kalibutan na danika, dini, una na itubo, apan ikuha, nawa, namatay, ranyabon. Apan, o ni, giawa kita na mahimo kita maayong yuta sa maayong abinhi. And I would like to, kuan, kanang, I would like to believe na kitang kanan, mga maayong yuta. Ang inyuhalang pagsimba, imaan siguro na na inyuhang itagaan o bili ang pulong sa Diyos. Mga maayong yuta na nakadawat sa maayong abinhi. And, Moni, you reap what you sow. Apan, tanaw ko ninyo na ito sa lain nga perspective. Kay mauna, kung unsay mga kitanong, maupod ang inyuhang ge-expect nga madawat. Tanaw ni nato sa lenses sa education. Ang mga doctors, pila na katuig nila nga kitanong nila. Pila na katuig nga ilahang kiismilahan ang ilang pagka-doktor. Mura 10 siguro, no? Na sila iwan. Dili sa yon ang pagpananom. Dili sa yon ang pag-eskwela. Nga, it takes a long time para makuha ang harvest. Kini nga itong mga seminarista na mitad, ang ilang yuta, mo siguro ang seminaryo. But then, muna, ipatubo nila ang ilang bukasyon dito sa seminaryo. And nag-expect natin ihuwat nila na kung madamlag, mapari sila. Pero muna, ang pagpananong, ang ilang pagtanong dito sa seminaryo, dilik sa yon, imuhang yung iludhan, magkahugaw yung imuhang kamot, imuhang yung tagaan ng singot.
kay dili lalim ang pagpanganom. We look at this in a perspective po sa wealth o pananglitan sa dahil mo ingon na hindi tagbalay mo ma'am, mura magmansyon pero wala takhibaw na hindi na siya overnight na pagtukod sa mga wealth. It takes a long time aron ka ng mansyon na ilang na na-build makapot nila. Di na siya one time or overnight na pag-harvest sa maong tanong na ilang gitanong. Nagsugod siguro na sa kaniadto pa. You know, si ang usa sa mga pinaka-dato diri sa kalibutan, si Warren Buffet. Si Warren Buffet, marag top 3 siguro sa pinakadato sa tibuok kalibutan. Wala siya gimana nga bahanti. Wala siya negosyo na namana gikan siya ang ginikanan. Wala siya mansyon na namana siya ang ginikanan. Kaya mo ang ilang history is pobre siya. 12 years old pa lang, mata na siya sa'yo aron pag-deliver o newspaper. 12 years nang mata ng sayo aron pag-deliver ng newspaper. O kini si Warren Buffet, ubasa man siya, busog man siya ubasa. Siguro katong newspaper na iyang ihatod, mga substandard yung newspaper o mga old newspaper, ihatong basahon. O ang basahon niya katong investment stocks. Muna nga sa pag-edad niya o 15 years old, iyang ipalit siya ang stocks sa bonds. And then, imagine, nagkadugay ang tuig, nidako ang iyang investment kung karon na usa na siya sa pinakadato sa tibuok kalibutan. Una nga, if you want to plan while you are still young. Kung mananong magani ka, magsugod yung ka. Karon, or sa kaniadto pa unta, start to plan while you are young. Apan mo na, in terms of education, in terms of wealth, pwede po siguro nyo nato tanawin in terms of friendship, pananglitan, ang friendship. Friendship does not kuan kanang start overnight or maangkon nimo diha mismo. Magsugod gina sa imuhang pagkabata. Di man na parehas sa Facebook na pinira ni mong i-click lang. Relationship starts while you are still young. Di na siya i-click na. Friends na mo. Unclick. Unfriend na mo. No? Dili na. Mabuwa na ang friendship. Pero real friendship starts a long process of kuan siguro. Una nga, if you want to invest, kaniyan ito paunta. Start while you are still young. Kay ang pagpananong, dili sa yun, isod yun. Takes a lot of kuan. Apan, ang nakanindot nini, naadyo kayo i-expect, naadyo kayo huwaton na ani. O nga, siguro, kaming mga pare dere o nga nindot nga banan po ninyo or bisan na sa laing mga parokya ang kuat yun ang tuyo o tumog is that kanang we plant good seeds ngadto sa mga bata sa atong image na makita ninyo ako ipakita sa image. Ang image is ang bata na nanong and bukton na may nakita na kusa, siguro mo na ang iyang ginikanan. Ang bata o ang iyang ginikanan o siguro ang inahan na siya nagtudlo o pagpananong sa iyang anak.
Apan na, dili na, siguro literal na, dapat siguro na yung deep meaning niya na ang inahan nagtudlo or nagsambwag o maayong binhi nga mao ang values, Kristohanong values ngadto sa bata. Ikaw anak, mo ni buhata, mo ni nindot na kinaiya aron ikaw madamlag, maayo ka ng Kristiyanos. We start planting good seeds, values ngadto sa mga bata. Itanong na sa ilaha ang mga maayo nga kinaiya samtang bata pa aron madamlag na ay masunod ninyo. You know, kung matod pa dito sa Europe, wala akong kumakaan to, pero na-historya na ako sa Europe, sa Germany, Spain. Tagko kay silang mga cathedrals. Walay dili, walay masulti ang atong simbahan sa ilang mga cathedrals, sa ilang simbahan dito sa Europe. Mga tagtas, mga dagko. Pero ang nakabati niini, walay manimpa. Because in the early 60s kuno, ang mga bata, dili nila pasundon sa simbahan. Muna na, pagpanagko na sa mga bata, wala sila maanag ng musimba. Muna, wala'y manimba sa ilang simbahan. Kaya wala magmatanong ang kinaiyang ng Kristohanon. Muna nga, sa atong parokya, we plant good seeds ngadto sa mga bata. Kung mahimo unta kitang mga maayong yuta alam ni mga bataa, aron na naay musunod ninyo. Aron in the next generation na agyapoy manimba. Of course, kung karong panahon nga COVID-19, di man yun makasunod ang bata kay susceptible man sila sa mga kagaw. But then, kung ma-normalize na siguro yung tanan, we implant good seeds sa ano mga bata. Aron maanag na sila sa aron ma-at-home sila sa simbahan. Kay Mona, you reap what you sow. Kung sa inyo ang itanong niya ng bataa, expected yun na mabunga na. Pero Mona, kung way mo tanong kung binhi, maayong binhi niya ng mga bataa, basing ang ilang binhi na makuha, o dito sila ang mga barkada, tuwa sa internet, tuwa sa mga pati na salida. Start planting while you are still, where they are still young. Kung yan ang pagiha, mabunga kini mga bata, kita, mabunga kita, kung mulang po. And we continue to plant. Di habit ay istorya, ang 90 years old na lolo, nananong og mangga. Nagtanong siya ang mangga. Kunya, gikatauan siya sa usa ka batan-on. Tingnan siya na, noong anong nananong pa mangga? Na dili na ka maka-enjoy niya ng bunga sa mangga kung mabunga, magani na. Aban mingo na, maong lolo, dili manipara na ako kini akong itanong para ni sa next generation. Kining mangga nga ako ang itanong para ni sa next generation. Inanam ta ang atong pangunahuna. We plant for the next generation. Ang we plant values ngadto sa atong mga igsuon ngadto sa mga bata aron mabunga sila mulambo sa Kristohanon na kinaiya hinaon ko ta. Manindog. Atong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuwa po sa Diyos na mahan, makagagahong sa tanan, magbubuhat sa langit o sa yuta. O kami sa Kristo ay ang anak na bugtong ginoon nato, nagipanangkot sa lang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria Kadergen, gisamit sa sugo ni Poncio Pilato, gilagsak sa krus na matay o hilubog. Migunsat sa mga minatay, sa ikatulog adlaw na panahon, misa ka sa langit o nagalingkod sa tuho sa Diyos ni Amahan, ang kayagawang sa tanan. Gikan ito bumalik siya, aron paghukom sa mga buhi o sa mga minatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo,
sa Santa Iglesia Katolika, sa paagitan sa mga santos, sa kapasayuan sa mga sala, sa pagkabataw sa lawas, o sa kinabuhing dayon. Amen. Nagtudlo si Kristo pinaging mga sambingay. Si Kristo mao ang nagsamod sa liso sa pulong sa Diyos. Tubagunta ang iyang pagsamod pinaagi sa pag-abli sa itong mga dalunggan o pagpuyok kanunay sa iyang mga suga, sugo. Musakpit kita sa amahan na diha sa pag-ingon. Amahan, patalingbugi kami. Amahan, patalingbugi kami. Alam sa simbahan, uban sa mga paulo ni ini, na pinaagi ni Kristo, magpabungahon ang pulong sa Diyos sa tibuok kalibutan. Magampo kita sa Diyos. Amahan, patalingbugi kami. Alam sa tanang mga nagulo sa kanasuran, ilaminar sa atong nasod, na ang pulong sa Diyos, mahimong kabayan sa ilang pagkumala, magampo kita sa Diyos. Amahan, patalingbugi kami. Alam sa mga masakiton o mga nataptan sa COVID-19, magabato na unta o hipit na kayuhan, tuod sa makaayong panahon sa Diyos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalingbugi kami. Alam sa mga nangangailangan sa mga masakiton o bagbugong sa katilingban, nga makabaton kanunay o grasya sa paglahutay, o nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalingbugi kami. Alam sa sulungon sa Diyos, Teofilo Camon Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalingbugi kami. Nga ang mga matuhuong nangamatay, ang kununta ni Kristo, dito sa langit, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalingbugi kami. Langit ng Amahan, ang imong mga grasya sa kanunay nagpatuman sa among katuyuan, sa among pagpadagat kanimo nini among mga pag-ampo, itugod nga ang imong mga pulong muturo kong mamunga din ka namo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Suon pagampo kamo aron kining atong sakripisyo dawat mo ta sa amahan pagkagamot sa tanan. Dawat mo ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamo alang sa pagdayeg pagkibayan sa agahan
alang usab sa atong kapuslanan o sa tibuok niya santos na simbahan. Ginoo, ikaw ang naghatag na mo nining higpit na sakripisyo. Dawata kini mayon sa iyong pagdawat sa mga halal ni Abel, ang mga agasan ang kihalad alang sa iyong dugong ni Himaya, magdalang taong lugang kaluwasan alang ka namang tanag. Kini ang ipangayo minagi ni Kristo ang Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimu. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Ang ibayaw nato sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo ng atong Diyos. Santos na mahal, Diyos nga tunhay o pagkagagahong satanan. Angay o matarong gayon na magpasalamat kami kanimo, kanunay o satanang dapin. Nakita na mo ang imong walay kinutubang dahong diha sa imong paagi sa pagpagluwas. Miani ikaw ang pagluwas ka na mo, pinagi sa dahong sa imong pagka-Diyos. Apan mauwi imong pag-uod, na maluwas kami pinagi sa usakasama ka na mo. Gisalikway sa tao ang pagpakigigala kanimo, apan ang tao mismo mo'y naguli ka na mo. Pinaagi ni Jesu Kristo among Ginoo, umbusa, uban sa mga anghel o mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ning mga agasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas sa dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon nikuha siya og paad. Mi pasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag ini ngadto sa iyang mga tinun-an ug ningon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis.
Mipasalamat kaniyong pag-usap. Mihatag ini nganto sa iyong mga tinunaan o umingon. Dawata kini, huwag panginom ka mong atanangi kanini. Kay kini mawang kalis sa akong dugo, sa bago tunay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alam kaniniyo, kaalam sa tanang mga tao, aron ang mga sala, mapasaylo. Buhata kini, aron paghantong kanako. Kini ang misteryo sa pagpu. Nagahalad kami kanimo amahan, niningpan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip na ngayon nga muatubang o muhalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas sa dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinugtumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahimpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco ang Papa, ni Jose ang Obispo, ug sa tanang mga pari. Hinugtumi usab ang among mga isuod nga nakamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nakamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsud-ong sa kahayag sa inang kaluyi ni kaming tanan. Himuha kaming angayan nga makaapit sa kinabuhing tunay, uban ni Maria ang inahan maulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban ni sa mga apostoles, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Ubat kanila amo ikaw nga daigon ug amo ikaw nga himayaon pinaagi ni Hesus Kristo imong anak. Pinaagi kaniya ubat kaniya ug diha kaniya gihatag na kanimo makaagahon nga amahan diha sa kahayusa sa Espiritu Santo ang tanang dugo himaya hangtod sa kahangturan. Magampo kita samahan atong gamiton ang mga pulo nga gitudlo kanato sa atong panunubos. Mga ayaw kami kanimo Ginoo,
Mahimo kaming luwason sa tanang dautan. Atagi kami sa kalinaw nining panahona. Arong tinabangan sa iyong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamo. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbaling ni Hesus Kristo, among Panginoon. For thine is the kingdom, the power and the glory, forever. Ginoong Hesukristo, nagingon kasi mo mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi li ang pagsalig sa imong simbahan, o sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahapturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Mananasa kaninyo. Ipakita ta panag-inig sunay, panagdain maanaa kaninyo. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kita nga gidapit alang sa bangkete sa Ginoo. Ginoo, dili ako may makalawat kanimo, Aba ni pamulong mo lamang ug mamaayo ko. Ang lawas ni Kristo. Amen. Alam ka nimo nga bisipan nining live streaming na misa, ipunta ka ron ang act of spiritual communion. Dunod ka na ako.
akong Jesus, nagatuwa ko nga ikaw ana sa labing balaan ng sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan. Huwag ako nagandoy sa pagkalawan kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat, ya sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-aniha kauban ka na ko. Huwag higpit kong dihiusa ang akong kaugalingon, ganha ka nimo. Ayaw itugod na ako, mahimulag ka nimo. Amen. Magamupo kita.
O Ginoo, pinagi sa pagkalawat namo sa misteryo ni Kristiya, himuang ang imong mga makaluwas nga gugma, magatubo kanon ay dinhi kanamo. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo, among Ginoo. Ang orasyo ay pirata. Minod ka na kung mabasa sa inyong screen. Diyos, among amahan, misangpit kami kanimo nining panahon na sa among panginahanglan. Ngaunta, mapanalipdan mo kami batok nining hulga sa coronavirus na mikalas na sa pipila ka mga kinabuhi sa among kaigsuunan o nahialuman sa kadaghanan. Nangaliupo kami sa iyong grasya alang sa mga tao na gitahasan sa pagtuon sa hinungdan ini maong virus na nagdalaw sa makalilisang sakit. Giyahi ang mga kamot o lamdagi ang mga nahuna sa mga doktor na nagalima sa mga masakiton. Subay silang katakos o dinuyugan sa gugma o kaluoy. Kanila usap ng mga kawani sa lokal o nasudnong mga gamahanan o kanilang mga pribado ng mga ahensya na nangita o kasulbaran sa mga epidemya. Mahatagan o ta sila sa inyong Diyos na malamdan. Nangaliupo usap kami kanila na nahiyagong sa mga epidemya. Mahatag o ta pagbalik ang kapiskay sa ilang paglawas. Itangiyan ka na mo ang grasya na magkahiusa kami sa pagbuhat alang sa kayuhan sa tanan o pagtabang sa mga nagkinahanglan. Kini among kipangayo, pinaagi sa Ginoong Hesukristo, imong anak, nga nagapuyo o nagahari o uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kahangturan. Maria, panabang sa mga Kristiyanos, iampu mo kami. San Rafael Arcangel, iampu mo kami. San Roque, iampu mo kami. San Lorenzo Ruiz, iampu mo kami. San Pedro Calungsod, iampu mo kami. Lingkod. Ang sunod na misa karon adto na sa alas 3:30 sa hapon. O sunod na po alas 5 sa hapon, i-live stream na ang alas 5 na misa sa hapon. So, itong inyong mga anak na wala pa makasimba, i-invite sila sa pagsimba kaya sa live stream kung dili sila makaani sa simbahan. Plan good values na ito kanila. Manito. Ang Ginoo man aakalin niyo, langit kaninyo ang Diyos na makagawa sa tanan, ang Amahan, Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalan na ang misa, dadagugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.